Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ngining misa, padayon natong iampo ang kalinaw, panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod. Mahunong na sa dunta kining gubat, labi na gyud ang gubat sa Russia ug sa Ukraine. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan usab sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, sa among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among mga kadasig, sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. May kagawasan kita tungod kay gihatagan manggitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Ako si Pablo, mag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, kini nagpasabot nga si Kristo walay kapuslanan alang kaninyo. Pahimangnuan ug ingnon ko kamo pag-usab nga kadtong magpatuli kinahanglan nga magtuman sa tibuok balaod. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod nahimulag hinuon kang Kristo ug sa grasya sa Dios. Apan alang kanato nga naglaom kita nga pinaagi sa Espiritu ang Dios, mag-isip ka nato nga matarong tungod sa pagtuo. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili hinungdanon ang pagkatinuli o dili tinuli. Ang importante, mao ang pagtuo nga nagbuhat, pinaagi sa gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padangata kanako ang imong mahigugmaong kaluoy, Ginoo. Padangata kanako ang imong mahigugmaong kaluoy, Ginoo. O Ginoo, padangata kanako ang imong kaluoy, ang imong kaluwasan sumala sa imong gisaan. Ayaw pagkuha ang pulong sa kamatuoran gikan sa akong baba, kaysa imong mga sugo
anang akong kalauman. Padangatakan ako ang imong mahigugmaong kaluoy, Ginoo. Ug bantayan ko ang imong balaod sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Ug maglakaw ako diha sa kagawasan, tungod kay nangita ako sa imong kasuguan. Padangatakan ako ang imong mga higugmaong kaluoy, Ginoo. Ug maglipay ako diha sa imong mga sugo, nga akong gihigugma. Ug ibayaw ko ang akong mga kamot ngadto sa imong kasuguan. Ug palandungon ko ang imong mga gimbutan. Padangatakan ako ang imong mahigugmaong kaluoy, Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong panahona sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Pariseo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin mao usab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabos ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Generally speaking, wa gyud tao nga gusto nga maghugaw-hugaw. Ganahan gid ta og limpyo. Mao na kun mukaon ta, manghunaw gyud. Normal man na, pero nay uban mga buangon sad nang kaon lang gyud nga way kuan, way panghunaw. Pero mao ginay general nga batasan, manglimpyo gyud ta sa atong balay ug uban pa. Nya kining pagpanglimpyo para sa mga Hudiyo usa ni siya kadako kaayong buhat nga nagkahulugan og kaluwasan. Anang naapil man gyud sa atong kuan mga common nga panultihon nga cleanliness
is next to godliness. Mao na makapalangit gining pagpanglimpyo, purity. Nya usa sa mga practices sa mga Hudiyo kaning pagpatuli nga ila na nang girelate nga ang pagpatuli, circumcision, mao ang unang paagi nga dawaton tas Ginoo kay malimpyo ta, lawas og kalag. So mao na siya ilang timaan. Si San Pablo sa unang pagbasa ningon siya di na importante ang mulimpyo nato, mauna ang atong pagtuo sa Ginoo. So mao ni ang gipropose ni San Pablo. Unsa may gibasihan, ang gibasihan mao ang kinabuhi o gipanulti ni Kristo. Mao na sa tong ebanghelyo ang gisulti ni Kristo, limpyuhi usa ang sulod sa inyong mga tasa ug malimpyo ang gawas. Limpyuhi usa ang inyong sulod, pasabot ang atong kasing-kasing, malimpyo raon niya na ang gawas. Tanawa, kung naay hugaw, unsa may imong buhaton, muhikap ka o mulikay? Kanang hugaw ba? Hugaw, pananglitan. Tais baboy, tais iro, nana. Unsa man, muyata ka o mulikay? Likay tao Kanang tao nga hugaw jud kayo, kanang tao ganang taong grasa ba, muduol na nimo, unsa man, mugakos ka o mulikay? Normal lang, ana jud ka, likay, di ba? Sige. Kanang mga tao nga tag-as kay garbo, pagarbohon ba? Pero perting limpyo ha, nindot kayo, ligo gyud niya, napay mga pintal-pintal snaong, limpyo gyud kayo. Pero magsigig pangasaba nimo. Kay garbuhon lagi. Ano bang? Portig yung isuga ba? Hapitan na ni mong buhaton, iyag yung koreksyonan. Kung sa man ka, mudool ka niya o mulikay? Sige, lingi ako na imong tupad. Ing na, ganahan ka mudool na ako o mulikay? Sige, ing na ko no. Kay basig tan-aw niya ni mo, hugaw kay kagnaw. Na may mga tao gud nga siging simba, pero ganahan ta mulikay. Ay nga naman, ang ilarang external nga buhat maoy nindot, pero ang ilang kasing-kasing bati. Nya kon mao na gay nay mahitabo, mugawas gid na ang bati. Matud pa ni Kristo, kanang na ang bati sa inyong kasing-kasing mugawas gid na. Bisag unsaon pa nimo drama-drama diha, mugawas gid nang kamatuoran. Wa gyud kamatuoran nga matago forever, mugawas gid na. Nya kinsa man ning mga buotan, ang mga tinuod nga buotan og limpyo kanang kamaong mudawat og kamatuoran. Ang makapalimpyo sa atong kasing-kasing ang truth, kamatuoran. Matud pa ni Kristo, the truth will set you free. Muna ka nabitang mo hisgot-hisgot ko anang pa-colors buhok, kanang pamintal-pintal snaw, basig na ay kamatuoran sa imong kinabuhi nga gusto nimong tabunan. Bunga na sa imong kasing-kasing nga bakakon. Ang imong kasing-kasing babakakon. Mao na nga di ka kadawat sa kamatuoran nga naas gawas. Ano ang imong kong tutukan? Ang imong kasing-kasing ba doon na dito kuan ba doon ay galumlom dito nga kondisyon sa imong kinabuhi nga moingon ka kutob lang dinhi ang akong ipakita nga kamatuoran, kana lang yung nindot ko tan-awon. Naaman gyud na nato kanang nindot kong tan-awon. Sa una bitaw anang naakoy mga TV mass, imbitaron man ko usahay, nakalitan jud ko katong unang TV mass kay paghuman ay siya pader pagpakuan sa dito kanang sa inyo anak, bang foundation lang ko no ba? Ana-anaan diri ba? Naku, kalain ba di anak? Di pwede gritso lang ko diyan. Misa, insya ideally, anaon gina dito. Amo to, gibutang-butangan ko diri. Paminaw na kong nagmisa na ko, hugot naman kay akong now. di na manon ko relax na mo sulti. Kaya mura naman ko
hugot akong naong nya dinhi pa gibutang-butangan pa dinhi ako ngabil na naunsa naman ni Hinoon murag lain naman kayo sambol naman kay tanan ako kinahanglan gid ni sa aron dili mo ang imong naong ba dili mo sinaw karon wa na kisa may mo foundation dito sa kwarto nako ala sige atong i-upload daghan naman sa kay karon wa na may mga pundasyon mahimo ra man diay di ba na ay nalamog tabon-tabon na inyong mga naong diha. Dawatan lang ng kamatuoran. Kay maunay makalimpyo. Limpyohin na lang doon. Kaning buhok, giuba na. Tina-tina pa dyan ka diha. Ay na lang. Dawatan lang. Limpyohin na lang. Limpyohin na lang ba? Kurti-kurtihan gamay. Kung hasol na kayo. Kurtihan lang. Tupihan. Mauna na siya doon. Matuoran. O mudagan po na ngadto sa imong kinabuhi. Nganong magsigi pa mo yung kagyaw-yawan ng imong bana nga palahubog or nangabit or bisyoso nga bana man na nimo. Ayaw na lagyaw-yaw diha. Dawata na lang na ako ning bana palahubog. Ako ning bana hingabit kaayo. Kana dawata ka matuoran. Ma-relax jud ka asa imong bana day. Sa tapay naghigda pa siyota kay perting hubugang. Siya wala gina nimo alsaha bugat man di na masad kabangong animal so imo lang nang dawaton og buhi pa mubangon ra man na ikaugma di ba imo tang dag habol habola na nimo dito tanawa ukab nimo sa habol ikaugma gihulmigas na Nyarabay ni text na ako karon nga nasa kunoy pare nga nikalit lang kamatay atong iampo sa nabilong mantingali to sa kuan sa Burungan, Diocese o Burungan, so atong iampo. Ug wa ko masayop murag Florencio ang kuan ang iyang apelyido. 49 years old. Nambot igonsa na ni Bishop Oscar Florencio katong atong former auxiliary bishop dinhi. Kalit lang kunog kamatay. Nga na ba? Nya mao na kun mukalitag kamatay nya hugaw ang atong kasing-kasing inig atubang natos Ginoo isalikway man ta nya mailhan sa nimong mga tao nga kanang kuan kanabitang hugaw kasing-kasing unsa may mga timailhan una murag insecure kay na silang mga naong kana bang mabalakon ba insecure kay na kay do na may gitaguan dili na sila relax. Di na sila kamaong muangkon sa kamatuoran. Insecure. Kanang dali bitaw maratol. Kamo, kinsa man ninyo din nga murag insecure kaayo. Kana bang ratolon ba? Ay lamog tugan. Ikaduha. Kaning kuan, kaning mga naigitaguan dire ang sunod ana choosy. Kanang mamili ba? Kanang careful kay na sila mopili og mga suuron sa kinabuhi, choosy. Kay basin o niya, makaamigog maritis, matuklasan ang gitaguan. Choosy na sila muna ilang yung choose your friends. Pero ang sugo rabas Ginoo, higugma agid ang tanan. Pero kana sila, choose your friends. O nang nindot kay na sila batasan ngadto sa mga tao nga ilang gitanaw nga mo support sa ilang gitaguan o mulikay gid na sila uga kay na sila tinagdan sa mga tao nga murag ilang tan-aw mo paatubang nila sa kamatuoran. Nakamo lingi ako na imong tupad. Relax ka na. Kana imong tupad ba? Relax ka? Uban ay wa mo lingi. Di gina relax. Nakanahan yan na kita sa simbahan. Niya na kita sa simbahan. Ikuang gid unta mga relax ra gid unta ta. Labaw na to relax ka atong imong mga silingan dito samot na. So mao ni mga timailhan na una insecure, ratulon, daghan kay nagpanagan-an niya, mo choose na og mga friends. Ang ikatulo nga timailhan gusto gid na sila nga ma-center of attention. Kana bang makuan sila ba daygon kanunay, daygon. Maguol gyud kay na sila sawayon murag para nila hugno na ang kalibutan basta sawayon. Si Kristo
ang mahal nga birhen, ang atong mga santos, dili lang gisaway, gigukod pagyod, gilutos pagyod. Pero relax ra. Relax ra sila. Kaya nga naman, nagpuyo mas kamatuoran. Pero kana mga tao nga na, mas stress, magdepresyon na sila kung wa nay mudayeg nila. Nang daghang naghikog karon kay wa nay mo like, inig post niya sa iyang kuan, iyang diya sa cellphone, sa internet, wa na may mo like. So, naghikog oy. Kamo, ganahan gid mo nga nay mo like ninyo? O relax ra mo nga kamoy magsigig like niya kamo wa gi mo like. Ang gugma matud pa ni St. Francis of Assisi, dili gina nato pangayoon. Kita mao'y muhatag sa gugma. Kita mao'y muhatag og kindness. Dili ta mangayo og kindness. Kita mao'y muhatag og atensyon. Dili kita mao'y mangayo og atensyon sa uban. Kita mao'y mo care sa panginahanglan nila. Dili ta magsigig pamugos nga care me. Di ba? Ayaw, ikay hatag. Ako din naamasad ko anang kahugaw sa akong kasing-kasing, bawion ko ni siya, pinaagi sa pagpuyo sa kamatuoran, nga ako gyud mo hatag ning kamot, hatag og unsay maayo nga gikinahanglan sa uban. Ning kamot ko niya gamito nako ang akong pagkapari para ni ana. Niya kay nagkinahanglan maron atong parokya og kwarta para patukod sa kumbento, sige kog pamaligyag slot. Ang namalit, nagpuyo na sa kamatuoran. Kanang wa mo palit, nanagana, insecure, hadlok, or nakahinaway, kana, wa mo magpuyo sa kamatuoran. Kay kita usa man ta kasimbahan, usa man ta kakatilingban, usa kalawas, lisod kaayo ang tiil, dili mulakaw, bisag ang mata niingon di ko kaklaro, ninduta untag ako ning padulan, ni ang tiil magsigingon bahala ka diya. Ang kamot gusto untang mukabot kay hapit na mahog, di gyud mo tikang ang tiil bisag usa na lang kaang para maabot, tungod lang kay galagot siya sa kamot. So ug usa ta kalawas, inig-ingon di adiri panginahanglan, hatag dayon. Tanang malipay ko anang mo text nako, Father, muhatag na sad ko ani kay lipay kay ko nga naanasad mo'y activity para sa mga kabos. Kanindot naman lang nga makatampo ko gamay. 1,000 ragid ni Father ang akong maabot. Nya, 1,000 pila naman kaning 5 kilo packed rice. Di ba? Naku kadako na ani. Makatabang na niglabing minus 5 ka pamilya. Nya moingon pa kang gamay. Kadaghanas mo smile ani. Nya usa ka pamilya na ay 5 ka buok anak or members, 5 na ka buok ang mo smile tungod kay naay bugas. Ala, naay bugas. Ala, kanindot. Ana ba? Nya kanang ni smile nga mga kasing-kasing nakatampo ka ana. Nya kay 5 man times 5 di 25 ka tao ang imong gispa-smile sa imo lang pagtampo ni anang imong gihaguan. Itampo ra kag 1,000 25 ka labing minus kakasing-kasing ang niulpot sa kalipay. Ningon din Ginoo, unsay inyong gihatag sa inyong isig ka tao, mausad na akong iuli kaninyo. I-times pagidan akong 100. O di sa to pa, 25 man to. I-times og 100. Pila naman 2,500 nga kalipay ang ibaw sa Ginoo nimo. Mao nang atong gitawag ning atong special slot og MMTL, Mother Mary's Transforming Love. Kay kani manggong pagpanghatag gugma na, inikadawat nimo gugma, matransform ang imong heart, ang imong gibati gikan sa kasubo ngadto sa kalipay. Wa na jud kay kasubo, sige na lang kag lipay. Tan-awa nang wa gyud mo palit og slot, kusmod gyud na sila naong. Musimba na kusmod og naong. Inig uli kusmod lang yapong naong. Tan-awa nang ni palit og slot, di ba? Inigsod, happy na.
Slat na sad. Nalipay na sila. Iniglakaw na. Happy na sad na sila. Di ba? Mao na sikreto. Ug mao na ang paglimpyo sa atong kasing-kasing. Sudla nato og gugma. Sudla nato og kaluoy. Sama usab ni Kristo nga ang iyang kasing-kasing ug ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria, gugma ug kaluoy gyud ang nag-una nga mga sulod sa ilang kasing-kasing ug gipaambit na nila natong tanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong mahigugmaon ug maluluy-on nga amahan uban sa matinud-anon nga mga kasing-kasing moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang namunuan sa atong simbahan, makakita sa tinuod nga diwa ni Kristo, diha sa mga nagaantos ug sinalikway sa katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nangalaga diha sa gobyerno, makakita na sa tinuod nga Kristo diha sa ilang gialagaran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton hiusahon sa ilang makasakit diha ni Kristo, nga nagantos og gitamay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang nawad-an sa kadasig sa pagkinabuhi nga matarong, makakita na sa panigingnan ni Kristo diha sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa langit ng bangkete nga giandam ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung amahan, ikaw ang among dangpanan sa tanang panginahanglan, busa dawata, kining among mga pangamuyo nga gituboy kanimo nganha kanimo uban sa pagtuo ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok sa iyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kadunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, ako ani pangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo,
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Purify my heart, let me be as gold and precious silver. Purify my heart, let me be as gold, pure gold, refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalimpyo, divine purity or cleanliness. Mahitabo lang ni kung magsugod gyud ta paglimpyo sa atong kasing-kasing, sudlan nato og kamatuoran, gugma, kaluoy ug uban pang mga virtues. Dili sala ang atong ibutang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.